So maayong gabii. So naa ko share ba, eh, gipangilugan jud ko, as in gipangilugan ko, no. Gipangilugan. Nigawas ko sa kwarto kay lagi. Kuan ko ba kanang nako gikuha dito. Kaya akong anak ako mang giluyan diri sa so nagawas ko. Hey, pagawas gyud ako, as in hadlok jud ko. Tapos lakad ko baki gyud. Bisag atong nawong mura nagbaki, mahadlok kitag baki, no. As in gipangilog. Sige sa ko. Hey, but ang makarelate nga, tas lakad og ana, makapili sa ko ang ano, alain ay kanang baki kanang anak anak awang kanang ko wow, kanang muburot iyang gawas ba niya. Eh, kanang kuan siya kanang amison niya. Anak niya, ang ulo kay naay kanang bagis ang gilok. Oy, gipangilugan jud ko hantod karon. Unsa akong gibuhat? Akong gisu, su, su, su. Gihimo na kong manok. Ay, mo to. Layo kayo akong silhi. As in, layo kayo silhi niya. Ako, hadlok man jud ko, no. Hadlok man jud ko, no. So, ang akong tiil, so ako, anak niya, gipangilugan mo ka, gambag-ambag ko dyan, nagambag-ambag man di, at tapos, na ito'y trapo. Ang sukit sa trapo, o, get siya, so, tabunan si trapo. So, dali, di kukuha sa ako ang silhig lanot. Lumuot to, pag, naglisod ko, so, ako pagsilhig, ay, nood, jud ba ni maayo? Alam ko ba akong silhig? Eh, ang baki in taon, ay, malong, ay, mo, isulod sa balay, kasi may ipaglugan niya, sige lang sa kuwan, dire. Usog kay kuwan sa mua. Sa mo to. So, paspasan na lang kanino. Maritis mo kita, eh. Bahala mo dira. Basta mao niya akong na-explain, no? Explain gid ako. Mo to, giduot ra ko, giduot, giduot. Anto, among sira pod nga may jis. Ginoo Maria, ni may jis among sira. Pati gaya, gibirbira, gibirbira ko nga nagkurkurog. Dako takay ko, dako pa ko sa baki, pero nahadlok. Mo to, naabli man gid siya. Pagbisik, naapil ang trapo. Oh, naapil ang trapo, day. Tapos gipunit ang pagpagumba, pero king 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 gitiil ba, gitiil pag king king. Bisa gitiil jud ko kuha no, gitiil. Balag ingon kong artiko, balag ingon kong artiko. Tanan taon mismo ni kadlukan. Oh, balag bagtitag no, pero naa giti hadlok no, nati kadlukan. Mo to. So bisag ko sa kwarto kay nakuyangan ko kay. Eh, basin nagapay mo sunod ba. So ito yung ko sa mata kayo ko sa luyan nagkurkurog nga o kasabot gipangilugan nga anak ko nga ni pangilugan nga ni pangilugan. To eh ang tukod pangilugan. Sige sig uwan, sig uwan, sig uwan. So dili ni mo akong suot, no. Nag kuan ko, nag sleeveless kay lagi og ligo-ligo tay. Oh, magbuot man maligo. Mo ko ligo-ligo, sige. Init kay lawas. So mao to. Piting ko suko sa uwan. Karon gani hini nagali ron. Ako sige nga nag-joke. Tapos gailis ko yan ni jacket. Grabe ang katugnaw, nagsilingpan ko, niya, nagsleeveless kasi may di tugnawan. Ana, jay, nga nagkuyo to sa bukid, dahil nga daghan kay mga kahoy buglag, yung hangin niya. Uwan pa gyud, na napagsilingpan. So may di tugnawan, ana, oy. Ang katugnaw ba, nilapos akong taluran, nangurog, ning toy ko akong bulbul. Na tinuod. So maura to, ay, akong si Chika for today. So,